Human sa 4 ka tuig sa pagtukod sa Cebu-Cordova Link Expressway kon CCLEX, formal na kini nga giinogarahan kagahapon na Abril 27, 2022 nga gipanguluhan ni Presidente Rodrigo Duterte. Mao kini ang labing taas nga taytayan sa tibuok Pilipinas nga kaupaton pa ang gitas-on sa San Juanico Bridge. Ang 8.9 kilometros nga bridge ang nagsumpay sa dakbayan sa Sugbo ug sa lungsod sa Cordova. Maghatag kini og mubo nga oras sa pagbiyahe paingon sa isla sa Lapu-Lapu, pinaagi sa pag-agi sa Cordova nga kuhaon lang og 10 minutos. Si Cebu Archbishop Jose Palma ang nangunay sa pagbendisyon sa maong taytayan. Human niini usa ka ceremonial drive ang gipangluhan ni Presidente Rodrigo Duterte, diin nanukad kini sa ganghaan sa CCLEX dito sa South Road Properties. Paingon na sa Cordova o gisugdan kini sa pagpahigayon sa ribbon cutting. Gisugat ni Metro Pacific Tollways Corporation Chairman Manuel Panghilinan si Duterte og gipakita ang mga hulagway ug proseso sa pagtukod sa CCLEX sulod sa 4 ka tuig. Gihulagway ni Panghilinan ang CCLEX isip simbolo sa paglaom ug kalampusan sa mga Sugbuanon, ilabi na sa mga pagsulay nga giagian sa Sugbo sama sa pandemya ug bagyong Odette. We all know this project has gone through a grievous pandemic, testing our will and resolve and those of its many builders. Typhoon Odette didn't help, but they proved that Filipino courage, determination and resilience can succeed in the teeth of unprecedented challenges. This bridge, therefore, is the product of many hands, many minds, and many hearts. To Acciona, First Balfour, DM Consune, and to many other subcontractors, suppliers, consultants, and financing partners, and to our engineers and construction workers, who are deepest thanks and many congratulations for a job well done. Sa mensahe ni Duterte, mapasigurbuhon sab siya nga ang CCLEX usa sa proyekto sa mga Bisaya ug nahuman kini atol sa iyang administrasyon pinaagi sa private-public partnership. Actually, you came here to bridging people. That's if for that alone, it's for that. Wala namang yung mga motor vehicle dyan, wala namang ano yan, sentimento. We are inanimate, ibig sabihin, tao. And of course, the builders, I'd like to thank the builders, the Spanish businessmen who came to venture up. So I'd like to thank Mr. Panghilinan for doing a great job. This bridge, I believe, is the first significant public-private partnership between private enterprise and local government units. We are honored and humbled to be partners with the cities of Cebu and Cordova. We hope that this can serve as a template for future infrastructure ventures conducted at the LGU level. Ang CCLEX usa ka proyekto nga gisugdan pa ni atong 2015 pinaagi sa joint venture agreement ug public-private partnership project tali sa Cebu City Government ug sa local government unit sa Cordova. Before we go any further, I'd like to request all, just stay where you are and we remember in silence the late Cordova Mayor and PLLO Secretary Adelino Sitoy. The complex, which is the third bridge that connects to Cebu, was made possible because of his vision, aspirations, and for the people of Cordova, and maybe for all. Si Cordova Mayor Maria Teresa Sitoy ko mapasigarbuhon sa katumanan sa damgo ug plano sa iyang amahan nga si anhing Cordova Mayor ug Presidential Legislative Liaison Office Secretary Adelino Sitoy. If only God will grant my wish for my father, the late Secretary Adelino Sitoy, to be physically here with us this afternoon, to witness the realization of one of his great dreams for his motherland, Cordova. Pa-Adi, I know you are here with us today. This is it.
Cordova's inevitable economic development has started. And thank you to all the people behind this project. Kay numduman nga niadtong 2017, gipay gayon ang groundbreaking ceremony sa dakbayan sa Sugbo ug sa lungsod sa Cordova. Si Cebu City Mayor Michael Ramas ang bahin mipasidungog og miila nilang anhing Presidente Benigno Noynoy Aquino, kani Cebu City Mayor Tomas Osmeña og ni anhing Cebu City Mayor Edgardo Labella sa pagsugod ug pagsuporta sa maong proyekto. First, we've got to recognize definitely the presidency before of Noynoy Aquino. Can we give him a round of applause? May he rest in peace. We've got to give recognition again to Secretary who at one time a mayor, and we were together as chairman, and I was the chairman of the Regional Development Council, my good friend, my original partner, Adi Sitube. Yes, when this whole thing was moved on, after the groundbreaking, Mike Toledo, another mayor came in, and he should be recognized. Former Mayor Tomas Osmeña. Big hand to him. And then my partner went ahead last November 19, Mayor Edgardo Labella. We must give our wholehearted congratulations, appreciation for their contribution. Samtang si Department of Public Works and Highways OIC Secretary Roger Mercado mitumbok nga makatabang ang maong taytayan alang sa mas dali ug mas paspas nga pagbiyahe sa mga turista ug mga negosyante. We know that Metro Cebu has long been suffering from serious traffic congestion, that its economic, social, and environmental facets have been negatively affected. The existing road network could no longer provide an efficient level of services that the regional and urban economic chain and movement of goods, people, and basic services to and from the directly served areas have gradually slowed down. Si CCLEX President Alan Alfon mipahimugat sab nga ang katukuran sa maong taytayan nakahatag og dugang trabaho alang sa mga Sugbuanon, which will allow our motorists exiting the CCLEX going straight to the new highway, the 4-lane highway, which leads them to the famed resorts in Mactan, the export processing zones, and eventually the Mactan-Cebu International Airport. Makasaysayanon ang nahimong inaugurasyon sa Cebu-Cordova Link Expressway nga pipila ka tuig ang gipaabot sab sa mga Sugbuanon. Si Duterte sa iyang bahin na mahayag nga tinguha sab sa iyang administrasyon sa nahabiling duha ka buwan nga magpadayon ang mga programa nga dunay kalambigitan sa infrastruktura. Kini si Sheriza Mae Uy alang sa MyTV Cebu.